Hatag ni sa Ginoo. So meaning dili ato. Gipiyan lang ni steward ra ta ani. So it's up to us how we manage this life and how we value this life. And then dili ni imo, dili ni ako na itagyan eh. Amen. Kaso lang kay na challenge na may yawa. John 10 verse 10, ni ani ang kawatan, pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Mo gini challenge nato diri babaw sa yuta kay nanay kaaway nga mong yawa. Ang trabaho ra gyud niya pagpatay, paglaglag ug pagpangawat. Uto ba ta na mga kaigsunan? Amen. Pero kanindot lang samtang masabtan nato na kini atong kinabuhi gasa sa Dios o buot sa Dios nga panalanginan. Amen? Buot sa Dios nga ma-enjoy nimo na imong kinabuhi. Dili lang sa enjoyment by your own choice nga by your own self nga vested interest sa imong kaugalingon. Ingon si Solomon nga hinumdumi imong magbubuhat samtang batan-on pa ka, samtang di pa moabot ang malisod nga mga adlaw. Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Hinumdumi imong magbubuhat samtang nga batan-on pa kita. Ang but pasabot di lang kay batan-on kay bata pag edad. Ang but pasabot niya nga batan-on makahimo pa ka. Makahimo pa ka pagtawag sa Ginoo. Makaadto pa kag simbahan. Makahimo pa kas paghinulsol. Makahimo pa kas pagpasaylo sa mga tawo nga kasalanan nimo. Amen. Mo nang taong batan-on meaning makahimo pa ta. Atong hinumduman ang Dios kanusa karon nga makahimo pa ka. Karon nga napatay maayong hunahuna. Unsang number 1 gasa. Gasa ta sa Dios. Gitagaan tag kinabuhi. Aron nga kini nga kinabuhi mahimo ning meaningful sa mata sa Dios. Yan ang Bible nga we are the apple of God's eyes. Try to imagine. Sa to pa bisang asa ka kita tas Ginoo. Amen. Hinumdumi kanunay nga palangga kayo tas Ginoo. Mahal kay tas Ginoo. Although ang tao nakasala ta, gitagaan tas Ginoo kagawasan sa pagpili og daotan og mayo og sadto say ang tao mipili man yung daotan. Muna ang Bible nagsulti Romas 3:23 nga ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Unsa daw? Ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Meaning ang tao nahimong corrupted kay naay sa nakasud. Muna ang musutag sa dili naay gyud sa kinayan sa tao nga makaroon ng daotan. Naay sa kinayan sa tao mubuhat og daotan. So although gasa ni sa Dios nato pero nahimong corrupted ni tungod kay nakasulod ang spiritu sa sala sa kalibutan. Especially nga ni kanato sa mga tao. Napanunod nato ang kinayan sa sala gikan sa atong unang ginikanan. Apan salamat gyapon sa dakong gugma sa Dios. Gitagaan gyapon tag solusyon sa Ginoo. Nga bisan ang tao nakasala og nahilayo ta sa Dios nga mahal. Nangandoy gyud ang Dios mabalik ta niya. Amen. Grabing gugma sa Dios. Isa na kami memorize sa kumon kay nga bersikulo isang bata John 3:16. Gigugma sa Dios ang tibok kalibutan. Og tungod niya na gihatag ang buktong anak. Ang iyang buktong anak nga si Jesus. Kang tanan mutuon niya di malaglag. Try to imagine. Ang mutuon niya di malaglag. So ang delikado diya kung ang tao ay pagtuon niya. Kay naagi pagkalaglag. Pero salamat sa Dios nga kita daag pahimangno sa matag adlaw nga tanan nga mutuo gyud ang dapat og Dios. Mga lagad gyud ang Dios kay mao ra gyud ang pinaka-ultimate weapon nato. Nga ma-prepare ta, maandam ta, makaigsunan. Gihigugma ta ang tanan sa Dios, makaigsunan. Gihigugma ta pag-ayo sa Dios. Amen. Usay kita raman di mo bati ang tao, wala man siya rin nagmahal nato. Wala naman siya mga tao nga nanginanglan nato. So balik ko na ko makaigsunan, gasa ning atong kinabuhi. Buot sa Dios nga kana nga kinabuhi nimo karon, imong i-recognize ang ownership sa Dios. Amen. Pwede man ang tao mingon nga ako'y magbuot pastor sa akong kagalingon. Pwede man. Imo ng choice.
Pwede po ng tao nga, awak may panahon na pastor, imo po ng choice. I don't care. Okay panahon mo simba, okay panahon mo basa Bible, imo ng choice. Choice gali ni Jesus, nga nagpakamatay siya para nimo. Amen? Nagpakatao gid si Jesus. Aron nga may mong sacrificial offering. Kaya wala na ilang paalis sa atonement of sin. It is by Him and through Him. Nahimo siyang sacrificial lamb offering. Siyang nahimong substitute sa halad sa turong baka o karniro. Muna'y good news sa ato tanan tibuok kalibutan. Nga dunay Jesus nagpakatao. Hindi man mamatay ang Dios. Amen? Mamatay ba ang Dios? Dili. Apan si Jesus makaigsunan nga gikan sa amahan. Nahimong halad para natong tanan. Aron siya mamatay, ingon nga halad, bayad sa imong sala. Kay ikaw ug ako di ka bayad sa imong sala. The wages of sin is death, but the gift of God is everlasting life through Christ Jesus. Amen. Unsay bayad sa sala? Kamatayon. Apan ang gasa sa Dios kinabuhi, walay katapusan pinagi kang Kristo. Pagpakan si Jesus. Ginoo sa imo aron tanawan sa Ginoo unsaon nimo na. Amen. Gitanaw sa Ginoo kay naamang kay free will. Na kay freedom to choose how you manage your life before the Lord. How can you make your life beautiful in the eyes of the Lord? It's up to us. It's up to us whether you love to serve God or not. Yaan na to ang pagpili. Itagaan ka na nga gasa, itagaan ko nga gasa, kay malipay si Lord na kung pilion nato ang pag-alagad niya. Amen? Malipay si Lord kung pilion nato nga mo realign tas kabubuton sa Ginoo. Wala mo ng Romans nga, itugyan ang imong lawas nga magamit ka instrumento sa pagkamatarong sa Diyos. Amen? Kung sa Roma 12 verse 2, ayaw pahiuyon sa kalibutan. Ipabagko, hinuon ang iyong huna-huna para masabtan ang perfect will sa Ginoo. Do not be conformed to the pattern of this world. Kung sa may pattern sa kalibutan. Kung may isgot ng kalibutan, naadya ang tanang kahilayan. Tanan nga wickedness pagkadautan. Makaisunan, malipay si Lord. Nga despite sa kalibutan, nga grabing tentasyon, grabing kahilayan, grabing pagkadautan, mas malipay si Lord nga mupili ka niya. Amen? Amen ba mga kaisunan?